Nakadawat ba siya Yahweh? Si Kristo mismo ang nihatag kanimo. Ikaw, Pedro. Ibabaw nining bato, igahatag, tuguron ko ang akong simbahan, o igahatag ko kanimo ang mga Yahweh. Nya sa Isaias 22, 21, 22, ang gaan ng Yahweh mahimong. Therefore, dili sayop ang pagtawag niya nga unang amahan, unang papa. Sa duha katarungan. Una, giusab yangan. Ikaduha, dili malalis nga nakadawat siya Yahweh. Kinahanglan ang akong pinangga nga igsuon, pamatud-an niya. Nga dawata ni Pedro ang Yahweh. Kay kining among tima dili ni mo barog. Pero kung di gani siya kapamatuod nga dawata ni Pedro ang Yahweh, yang gidawat, nagpabiling wa matarog. Ang duha ka haligi nga akong gipabarog karon. Amen. Na karon, kinahimo naman siyang amahan. Asa man siya mahimong amahan. Atong basahon ang unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Atong basahon, mga pinangga nga igsuon. Ningon din apan kung malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo, kunon saon nato sa pagkinabuhi diya sa balay sa Dios. Diha sa panimalay sa Dios. 1 Timoteo 3:15 kayong simbahan di ay panimalay sa Dios. Mateo 16:18, ikaw si Pedro, ibabaw ni bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ang iglesia mo ay panimalay sa Dios. Lisod man kay panimalay way amahan. Kanus asya nahimong amahan, siya diyang gitukod ni Kristo ang simbahan. Gihatag niya ang Yahweh sa pagdumala. Amen? Nga nung nahimo siyang unang amahan, unang papa sa simbang Katoliko, una, giusab ang iyangan. Pero wa gani mabasa nga wa mausab iyangan, nagpabiring, nagbarog ang atong affirmative side, mga kaigsunan. Amen? Kinahanglan mo ingon siya nga wa usbangan ni Pedro. Simon lang gihapon hangtod karon. Amen. Kinahanglan ingno niya nga wa kadawat og Yahweh si Pedro. Kana lig-on kay na nga pagsupak-supak niining topic nato karon. Pero kining duha ka haligi di gani niya matandog na mapara siya sa abog sa akong haligi nga duha nga akong gipabarog karong gabhiuna. Ang among dialogo dili sa pagka-civil status ni Pedro. Binyo ba siya dili? Dili na mo among topic karon. E kung mauna, nang-apply day siya sinumar sa PSA. No? Unsa ang sinugdanan niini? Ang pagkausab sa pangan ni Abraham ngadto sa pagka-Abraham. Amen? Sa samang paagi mga kaigsunan, ang Santo Papa, si San Pedro, sama ni Abraham, nahimong espirituhanong amahan sa tanang mutuo kaniya. O si Pedro, dili nato malalis, nga giusab ang iyangan, gikan sa pagkasimon, ngadto sa kusga, para makadungog ang akong pinangga nga igsuon. Samang paagi gihimo ni Kristo sa Dios si Abraham nga Abraham kay espirituhanong amahan pinaagi sa pag-usab sa iyang ngalan. Amen. Sa samang paagi, sa samang katarungan pinangga nga igsuon. Ang unang giusab nga ngan sa 12 apostoles kinsa man si Pedro. Therefore una siyang Santo Papa. Una siyang amahan kanatong tanan nga ni adinhi karon. Amen. Ang akong pinangga nga igsuon kay negatibo man, kinahanglan iyang pribahon nga wa usba ang ngan ni Simon. Kay kung wa mausab ang ngan ni Simon, sakto ang iyang pagsupak-supak karong gabi una. Apan kung di niya maluad ang pagkausab sa ngan ni Pedro, nagpabilin nga dili matarog ang atong basihanan sumala sa balaang kasulatan. Amen? Ikaduhang rason nung gitawag siya amahan. Ato sang i-define ang term Pope.
Kay aron masabtan. Okay, niya standard reference mga kaigsunan. The word book, encyclopedia. Kay hilig man niya akong pinangga maigsoon og etymology of the term. No? Ang gigikanan sa mga pulong, ningon din sa page 586. Pope is the title of a spiritual ruler of the Roman Catholic Church. Unsa day sa to papa? Spiritual leader. Unsa si Abraham? Espirituhanong amahan. Mao rin na ang papa. Nahimong espirituhanong amahan. Unsay bugat nga rason? Giusab ang ngalan ni Simon ngadto sa pagka-Pedro. Atong pakpakan si San Pedro. Og mo na theological meaning base sa Biblia. Amen? Ikaduha nga bugat nga rason, mga kaigsunan. Maura ni duha ka rason. Di man niya? Duha ka bugat nga rason nganong nahimo siyang amahan natong tanan. Una, giusab ang iyang ngalan. No? Ikaduha, ang divine appointment. Ang divine appointment. Ang pagpili gayod ni Kristo kaniya. Asa mabasa na? Ni adinhi sa San Mateo 16, ato dyan yung basahon mga kaigsunan. Aron mutuhop sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing. Ningon dinhi si Jesus nangutana, apan kamo, unsa may inyong ikasulti kinsa man ako? Og mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas ang anak sa Dios kabuhi. Giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod, Simon, nga anak ni Jonah. Kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong paagi. Ang akong amahan, ang nga atua sa langit, mo'y naghatag kanimo niini. Busa sultihan ko ikaw si Pedro. Mabingon siya, ikaw si Simon. Consistent kaayo ang Ginoo. Ikaw si Pedro, o ibabaw dining bato, tukuron ko nga akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Igahatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili ko usab sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot ko usab sa langit. Ang una, ikaduha nga rason nga bugat kaayo biblically, theologically, nakadawat siya divine appointment. Dili ang pag-adto niya gruma mo'y nakapahimo niyang papa. Unsay nakapahimo niyang papa? Ang pagkausab sa yangan. Amen? Ikaduha, ang iyang divine appointment. Ang makadawat daig yawi makaigsunan sumala sa balaang kasulatan sa Isaias 22, 21-22. Suluban ko siya sa imong biste, ug baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kanimo ang mga yawi, ug mahimo ang imong gahom, ug mahimo siyang amahan sa lumulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang yawi sa balay ni David. So makadawat daig yawi, mahimong amahan. Unsa may etymology sa term Pope? Atong padayonon. Ningon din the word Pope comes from the Latin word Papa. Unsa day meaning Pope? Sa Latin, Papa, which means Father. Amen? Nakaron,